Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanino ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Ray. Ginaingon. Bisag unsa pa akong pag-ako, basta akong dream nga makaanak lang ko. Mao kining nitabos ko kinabuhi, nga di na ko mahimong may kalimtan. Wow! Kanindot sa gown. Kisay designer, anak. Kinsa pa, mother? Si Rego, ni mo anak? Ha? Si Ray? Makamauday na siya? Uy! Siya lagi ang designer na mother. Di ko mo to, Nabahala ka niya, mother, oy. Putang mo niya siya, ha? Nga nagisultihan mo sa mama nga ako designer sa gown. Ay! Kaya naman good di ay, Ray? Uy, nautan ba, God? Ay, bayuto sa may boss mama. O nga ako mga igsuon nga anak ko. Kung na ako si ilang ito bahang ng lalaki ko, uy, bayut, uy. Dauroy, oy. Uy, nga naman. Di ko gustong ludoon sila nako. Uy, anong doon man? Imugod silang pamilya. Tabi di ha! Ano sa mabuga? Imong gigatod ang gown sa amua? Alangan, aron ma-check ni mo kung okay ba ang pakibutang sa mga sequence. Uy, perfectionist ba ya ka, ha? Okay na ni, ha? Next time ba yot? Ay, gibog atos bay, ha? Aron di mabulyaso. Aron di ko mabulyaso kong pamilya. O sa masayon nga, green kog dugo. Okay? Dauroy. Nga naman ka nga itago pa man ni mo, eh? To tell the truth will set you free. Thank you anyway, ha? Ang ayan kayo ko ining gown. Kasi ko sa paisulog mo, ang ngayon yung ka, munit kay guwapa man ka. Ano lang GRO ka? Ay, hangan inigid ang dangatan sa usa ka anak, Ray. Basta pobreng ots bayot. Hinamay! Bastos ay! Uy, kung dato pa nga akong ginikanan, no? Ayan, usan ako ka doktor o nurse, o di ba ka abogada. Sa bata pa ko, gusto kong mamahimong abogada. Kung tugutan ni Lord nga madato ko, ako'y gasto nimo. Ano mamahimo ka abogada? Wa na'y panahon, oy. Kabata pa nimo, ha? Bata palagi, pero dunot na. Munit. Dunot na ko kay daghan ng mga laki nga nakagamit na ko, Ray. Abi nimo, na-feel na kong imong feelings nga, na ingon ka, anak. Naluoy ko nimo, girl. Change topic, tabi. Drama naman hinuon ta, oy. Dili ko gustong muhilak, Ray. Kung mahinumdum ko sa akong kaagi, sa among kalisod, makahilakyot ko. Mao nga magpalain ta. Mas maayo pag mag-inom na lang hinuon ta bayot. Ako'y gasto, agig pasalamat na ako nimo, nga wa ka magpabayad og dako sa akong gown nga gipahimo. Mag-inom ta, Ray. Ang duha, nag-iinom. Daan bigyan ko aning re. Magbayot-bayot, ginitawhan na.
Ang himo man siya gown, bayad gud siya. Kung igatsan nga munit, nalingaw kay siya niya. Panidaan ko sila kung unsa silang orasan human og inom, kung unsay ako makita, ako silang videohan. Ay, na-enjoy ko ni mo, munit. Magalingaw ka. May sense of humor ka, igata ka. Naubong mo, Ray, Ikaw? Wa pa. Okay pa. Sa ano ba kahubog nga usa pa man nakabotilyang beer ang ibuha? Hmm? Yarok ka na. O pag-ablig laing bottle of beer. Ayaw ka ba ka? Ako yung palit. Sige na ba? Go! Kumaan na nag-inom, oy. Paitan ko si Ber. Pagtuon good. Kay sukad karon kita ng duhang magtagay. Ha? Gusto gani ko nga magtagay putas kalipay. Ay, gaga! Dili ko, no? Ganahan ka na ako, dili ba? Oo! Kurang puso na to atong gana, Ray. Kalain, eh. Moinom tag maayo aron magtakay tas kalipay. Gusto mo suway ko nimo og suway pud ko ha. Nit! Nasi. Mahubog ka. Pag tayo mga kanahan. Kaduol ko gamay. Pero makuhaan ako sa video. Kaya, no? Uy, sigot na hupos blouse niya. Uy, sayawan ni Sri. Bida, nagbadilang ni si Munit. Uy, Sri. Sri, igo lang tanaw sa lawas ni Munit. Ano yan? Pidyuhan akong duha. Pidyuhan ako. Sana barong urasa, wa pa man mauli si Ray. Ay, pastilan nimo. Katuog na dito. Dako lang edad si Ray. Anak ko siya, mabalaka yun ko. Katuog na lang gudiha. Ma-stress man ka. Ay, buutan si Ray. Mabalaka yun ko niya, ilabi nagbadugay sa pagpauli. Ay, muuli ra lagi to. Ay, Hubog na ko, munit. Ako sad ubog na ko. Abi ni mo, munit. Wa kayo ba akong pamilya nga, birthday kong dugo. Di ko gusto mahibos sila na ako, mo. Kung tapos ko mahimo, itago ko ni nila. Uy, bad na, uy. Bad? Oo niya. Unsa man, ha? Diyan sa man. Aron dili ka madudahan nila ba? Panaki ko. Unsa? Ay! Anak ako ba? Kung mamabdos gani ko, niya ikaw may amahan. Makaingon ka di mo pamilya nga, dili ka bayot. Tatwara, napatig yun ako. Bayot yun ni Sri. Bida, patwara, sa panon ako. Bayot yun, Sri. Bayot ka, bayot. Musibat ako. Okay na yung video ako nakuha. Magdali ko. Ay! Unsa to? Kamurag dun eh. Misinggit og ay. May naniid na tunduha? Amot lang, iring to. Doon na di iri nga makasulti og ay. Tora! Tao? Ang bayot ka maldita. Katubang nangaway na ako. Katong imo siyang gibadlong ba? Unya, ikaw na yung giaway noon. Si Gemma Bayot? Oo. Unsa may yung gibuhat? Naniid na to? Amot lang niya. Ay da, bala siya, uy. Unsa may yang makuha ba nga kung maniid man siya nato? Uli na ko. Ayaw, re. Ngitan sa mama na ako. Si mama ka ni mo? Siyam di ay. Uli na ko ha. Ayaw sa kukog biyae, re, good. Magtakay sa taba. Tagay ito. Re. Tagay. Uy, dauri. Dauri. Uy, uy. Load man lang ka mo nito, ay. Lood ko? Ingon ka, ganahan ka na ako. Ipakita o i-prove na ako nga ganahan ka na ako. Ayaw ba? Kaya ako ganahan pa ko ni mo. Ingon sila, ang mga berde og dugo, mga dako. Ay, binuang yabat. Bibi, pakita ko, Bi, kung dako ba? Ipangikap niya. Nausap ka mo nito, eh. Bi,
Dako, kayo day. Ganahan, nagikuan ni. Ako na ni Bi. Uy, unsa man niduaan mo ba ngayon? Dako na maayo. Ay, nampak ay. Buhi inaba. Buhian ko ni basta makapagawas na ni. Nabuang, hinampak na ko ay. Nabuang mo ni hinampak. Ay, ngano ka, uy. Ano kun, biya ini. Uy! Hinampak, mabaya na ka, uy. Ano ugod kayo ni? Mong ayaw ni ko sige, Ray. Sige na, isod na sudlanan. Daman ko to. Ano kun kaayo na? Kagaw sunod na naumong. Sige na. Isod na sudlanan, Ray. Sige na, insert. Okay, insert. Ayaw lihok, ha? Ayaw lihok. Ako'y masyafo. Ay, nampak. Unsa kang orasan na uli gabi, Ray? Buntag na ko nakauli, ma. Sorry, ma. Kanimo, sa sunod pahibaw in town, Uri ko itog sigig pinaabot nimo. Makatagpilaw ko niya, makamata na sad. Sorry, ma. Huwag ko magdahong nga may tabuto na mo gabi ini mo nit. Nadagyo ko sinampak. Lusam ka mo nit? Ano ba nakaon ni mo? Unsa ako nakaon? Ang imuha. Mabdos ko, Ray. Usingan! Dili bayot tag akong anak ka si Ray. Kisa ka ba? Bayon sad ko, sama sa imong anak. Kisa ka man lagi? Kisa ka? Oh. Hello? Hello? Ma. Kinsa to nanawag sa telepono, ma? Anong nasko man ka? May kay ni ka, Ray. Ah. Sultis tinuod. Bayot ka? Karon? Oh, karon. Oo, ma. Bayot ko. Ginoo ko. Nga naman eh, ma. Di ka ba kadawat ako? Kinsa may nag-ingon nimo? Bisag kinsa og unsa ka padawaton ta ka kay anak ta ka. Salamat kay ma. Salamat. Ma, bisag ingon ko ini pero happy kay ko kay may umaabot akong anak, ma. Unsa? May apo na ko? Oo, sa mapagkahitabuan? Sa pa, nadami sa among gibati, labi na kay nakainom yung duwa si Munit. Mauningan sa inahan sa imong anak? Oo, ma. Usa siya ka GRO. O minsan siya nga, di na siya mabalik sa pagka-GRO kung manganak na siya. Ay, ginoo ko sa pagkadaghang mga babae. Ngano sa GRO mangyud ka nakapamabdos in Kaya si town? Munit lang ang misabot sa kong tinuod kapag kaako, ma. Sa kong tinuod ka kulor. May nanawag na ko. Og siya hinungdan nga nasuko ko. Pag abot nimo. Diba ni ko, ma? Siya si Jima Bayot. Nasuya siya na ako. Kaya dagang ko mga gowns kag design nga perming nakadaog. Ah, bahala siya. Basta nalipay ko karon nga may umaabot na kong apo. The truth will set me free. Gidawat ako sa akong pamilya o malipayon sila nga may anak na ko. Salamat sa hinampag nga munit.